na minyo. Adlaw-adlaw na kong gapanulo sa kigwa sa akong bana. Maayong adlaw kanimo DJ Sam ug sa imuhang mga followers. Tawagan na lang ko sa pangalang Isabel. 26 anyos na ko ug bag-o lang minyo. Ang akong bana tawagon na lang pud nato sa pangalang Sonson. Nahigugma kaayo ko sa iyaha DJ Sam ug maugani na ang rason nga nagpakasal ming duha. 2 years sab nga magkarelasyon mi o na migi kasal. 33 anyos na si Sonson ug somehow naapod siya'y maayong trabaho. Isa na sa ako ang giganahan sa iyaha kay dili man mi adunahan apan at least secure na ang among future ug sa amo ang mga anak puhon-puhon kay kugihan man kaayo si Sonson. Ang ako lang mangyong nga gikaproblemahan sa akong bana DJ Sam kay luod na gyud kaayo siya. Pipila ka semana human sa among kasal ginasugo ko niya nga manulo sa iyahang mga kigwa. Yes, kigwahon na si Sonson DJ Sam. Og kung naami sa balay, magsige na lang na siya tuslok sa iyahang lubot kay katulagi daw kaayo og gilok pa jud daw. Sa tinuod lang, professional kaayo siyang lantawon sa gawas. Apan mohinok na siya sa CR aron nga mukuot sa iyang lubot. Naay kausa, gipahagpat na ako siyag alugbati kay nagulay man mi. Nasiplatan jud nako nga sige siyag kuot sa iyang lubot. Giluod ko maong sukad ni adto dili na jud nako siya patabangon na sa kusina. Bahala na lang jud kay dunay kausa nga siya ang nagprepare, wa jud ko ni kaon na sa iyang giluto kay kigwahon lagi. Hugawan ko DJ Sam. Matagabi mao jud ni amo ang senaryo. Tapos ludanan baya kayo ko DJ Sam. Bago matulog, mutuwad una na siya sa tubangan nako, magdagpuspuro kay manulo na pud ko sa iyang kigwa DJ Sam. Magsuka-suka gud intawon ko. Labi pa kay dili man gyud malikayan nga dunay mumho nga mahibilin. Matag panahon gani nga magjugjug aa pagid mi DJ Sam. Intawon, magpunay pa na siyag sakyod-sakyod, dala id-id-id-id sa iyahang lubot diri sa akong paa. Nice. Kay gikatla na pud di ay. Pastang paitan na lang jud. Baguhay lang gikapoy na gyud ko og naglain ang akong ginhawaan, maong wa na ko siya gipanumbaling. Wa ko niya gitinggan og wa pud ko niya girimitan sa iyang sweldo, DJ Sam. Mao nay nakaguol na ako karon, kay pahurutay na baya pod ang among groceries. Pahurutay na pod ang among budget. Tan-aw ninyo DJ Sam, kaya pagka na ako ning style ni? Kung kamo ang naa sa akong posisyon, tambagi daw ko ninyo, kay naglibog na kog unsaon. Imong